Hello mga kaigsunan, mao ni ang dalan sa likod nga bahay ni di mao ang barangay hall o nga kini nga dalan pa street kini patubang didto sa pawala patuo malikot sa patuo patubang didto sa merkado kining barangay public market hinlo ang dalan o gahapsay walay mga nakaparking diri nga area o gamanindot agian hinoon panahon sa kapunon dunay pagkabisi o pagkagabi magkapagkabisi dinhi kay daghan man moagi gikan sa Iligan moagi diri gikan sa Iligan Suarez to Upper to Manobo ani magagi diani. So mao ni ang pinakasentro pinakasentro sa Barangay Suarez nga crossing no nga crossing. Dayon mosunod na dayon ani ang mao ang lugar sa mga dagkong tindahan nga mga bakery. Lakip sa gawas sa mga bakery kining mga naninda og mga karne na diri ang Suarez daghan ang naninda karon matag kalye diin wala man nagtapok dito sa merkado. So mao ni karon ang pinakasentro nga crossing mao kani ang dakong bikiri sa may tuo nga bahin ug ang tapok nini mao kini ang public market sa barangay Suarez. Nakaali ang mga badya sanglit ang mga badya na masayro sa sulod lang sa barangay Suarez door to door atod gikan sa Iligan pag naog sa jeep sakay sila og badya dayon patod sila sa asa sila nga zona. So tanan nga mga dalan sa zona maihap na lang ang wala masimento. So puros na simentado mga kaigsunan ug kini mao ni ang tungod sa merkado sa dapit sa tuo nga nay nakaparking nga blue nga rila dayon na mao ni ang merkado nga dating gym nga gihimong merkado kay ang gym gitukod naman pud tupad sa merkado. Patuo ta ato nang makita mga kaigsunan ang kining gym nga dako nga sarado nga proyekto sa kini sa LGU sa administrasyon ni Siaw. So mao ni ang talan-awon mga kaigsunan diri sa palibot usa sa mga talan-awon palibot sa Barangay Suarez nga diin gikan dito sa Barangay Hall tadlas sa may crossing sa main road paingon sa merkado o sa merkado paingon diri sa Barangay Gym. Mao na kini ang tupad na atong nahunungan.